aron sa paglig-on ug pagdasig. Filipos Kapitulo 3 versikulo 14. Mahimo ko ang tanang mga butang diha kaniya nga nagapalig-on kanako. Ang Ginoo anaa sa pagkaandam sa labing bililhon nga mga pasundayag sa iyang grasya aron sa paglig-on ug pagdasig sa sinsero mapaobsanon nga magbubuhat. Ang mga tinun-an ni Kristo adunay halalom nga pagbati sa ilang kaugalingon nga pagkadili maayo ug uban sa pagpaubos ug pagampo ilang gihios sa ang ilang kaluyahon ngadto sa iyang kusog, ang ilang pagkawalay alamag ngadto sa iyang kaalam, ang ilang pagkadili takos sa iyang pagkamatarong, ang ilang kakabos ngadto sa iyang walay katapusan nga bahandi. Sa ingon nalig-on ug nasangkapan, sila wala nagduha-duha sa pagpadayon sa pag-alagad sa agalon. Ang tanan nga anaa sa tawo gihatag sa Dios kaniya, ug siya nga mopauswag sa iyang mga abilidad ngadto sa kahimayaan sa Dios mahimong instrumento sa pagbuhat ug maayo. Apan dili na kita makapuyo og relihiyoso nga kinabuhi nga walay makanunayon nga pagampo ug pagbuhat sa relihiyoso nga mga katungdanan kaysa kita makabaton og pisikal nga kalig-on nga walay pag-ambit sa temporal nga pagkaon. Kinahanglang maglingkod kita matag adlaw sa lamisa sa Dios. Kinahanglan nga makadawat kita og kusog gikan sa buhing punuan kun kita gipakaon. Ako mohangyo kaninyo sa paglihok uban sa usa ka bug-os nga pagtan-aw ngadto sa himaya sa Dios. Himuang ang iyang gahom mao ang imong pagsalig, ang iyang grasya imong kusog. Pinaagi sa pagtuon sa mga kasulatan ug sa mainiton nga pagampo, tinguhaa ang pagbaton og tin-aw nga mga ideya sa imong katungdanan ug unya sa matinud-anon nga pagbuhat niini. Importante nga imong ugmaron ang pagkamatinud-anon sa gagmay nga mga butang ug sa pagbuhat sa ingon imong maangkon ang mga batasan sa kaligdong sa mas dagkong mga responsibilidad. Ang matag panghitabo sa kinabuhi maayo alang sa maayo o daotan. Ang hunahuna kinahanglan nga bansayon pinaagi sa adlaw-adlaw nga mga pagsulay aron kini makakuha og gahom sa pagbarog sa bisan unsang lisod nga posisyon. Sa mga adlaw sa pagsulay ug sa kapiligruhan, kamo kinahanglan nga malig-on sa pagbarog nga lig-on alang sa matarong, gawas nun sa matag kaatbang nga impluwensya. Si Jesus miuyon sa pagpas-an sa atong mga palasanon lamang kun kita mosalig kaniya. Siya nag-ingon, "Umari kanako kamong tanan nga gikapoy ug nabug-atan, ihatag kanako ang imong lulan. Salig kanako sa pagbuhat sa buluhaton nga imposible alang sa tawhanong ahente nga buhaton. Mosalig kita kaniya, ang kabalaka buta ug dili makaila sa umaabot." Apan si Jesus nakakita sa katapusan gikan sa sinugdan ug sa matag kalisdanan siya adunay iyang dalan nga giandam sa pagdala og kahupayan. Sa pagpabilin diha kang Kristo, mahimo nato ang tanang butang pinaagi kaniya nga naglig-on kanato.